focus on the gospel. Atong pamalandong kining lugar background Caesarea Philippi muni ang gamay nga syudad under the administration of King Philip. Katong iyang asawa ganing si Herodias, gipangasawa ni Herodes Jr. Muni siya aron matagaan siya dungog o pabor sa emperor. Usa nagugna siya usa ka syudad o small city administered by King Philip. So ngalan niya Caesarea Philippi, from the name of the Emperor of Rome and himself. Una si Caesarea Philippi, muna ang boundary paingon sa pataas, paingon dito sa boundary sa Lebanon o sa kanang Syria. Pero ang pinaka-boundary nga bukid mo man ang Mount Hermon. Mataas kayo na bukid. Kining bukid ibabaw na ning Caesarea Philippi muna ang bukid sa Mount Tabor, 600 meters above the sea level. Mumura siya pero vantage view siya kayo. Unya diha sa paingon on the way to Jerusalem, di ka man siya sa north nagsangyaw. Gisukna ni Jesus time sa kinsa man ako sumala sa uban. So ningon sila summary propeta. Siya ato mga propeta siya. Sumala sa inyo, kinsa man ako. Si Pedro has the right answer. Ningon siya, ikaw ang Mesiyas, anak sa buhing Dios. So gipinahan ni Jesus nga dili panugilon kining tanan kay paingon pa sila sa Jerusalem. Unya ingon niya, warningan niya ang iyang matinun-an nga timan-i na anak sa tao kinahanglan mag-antos siya patyon sa punuan sa mga diyo o sa mga magtutudlo sa balaod o sa katong adlaw siya pagawanhaon sa pagkanunog ni sa matinunan umarang na-disturbo sila. So sa Pangulo sa matinunan sa mga disipulo mga si Pedro busa naguna siya babagan niya dili ka na may tamo kanimo Ginoo. Busa ibadlong siya in return ni Jesus pahawa sa Satanas kay ang imong huna sa tao dili huna sa Ginoo. Ano man siya himo kang Pedro nga gingalan siya Satanas. Ang kahulugan sa Satanas adversary. Di sakit sa kadto nga mubabag sa plano sa Dios panuway. Busa bisag ato ibutang sa atong kalingon kung kita kan mubabag sa plano sa Dios kita panuway kanang kita maghatag kagubot simbahan nga untay mo padayon sa buhat ni makaluwas ni Kristo apan kita kanunay sinamok-samok panuway kita. Mamita na nga nay usa ka kanamang madre ang usod sa pagkamadre unya akong interview tanan klase nga aspeto sa kinabuhi kay tingaling magbasol ka. Unya ang iyang tubag man nindot na kayong tubag niya walay mga ingon nga suspicious ng mga tubag. So tanan tubag niya busa ingon ko nga sige i-recommenda ka. Una-una ko sa kulingon kung ako di ko recommend ini nga candidate for sisterhood tingaling ako'y basulod sa Ginoo basi ako'y babag sa plano sa Dios alang nining bayhana. So ako gi-recommend siya sa ilang kongregasyon nga iyang applyan. So kinsa kadtong mahimong babag sa plano sa Dios kadtong buhat sa dotan iya sa panuway. Busa sama ni Pedro naka-angkon siya sa reprimand ni Jesus nga panuway ka Pedro bahawa Satanas kay ang imong una-una sa tao dili una-una sa Dios. So kabahin kibali sa atong pagsunod kang Kristo mao na ang risgo. Kitang tanan paingon sa kasatian sa Jerusalem din si Jesus. Ang siya dito gipaantos, ginakop gipaantos lansang sa krus. Kuto brabaliha ang paminaw ni Pedro. Muna nga wala siya kabati sa gingon niya ikatulog daw pag siya pagabanhaon. Kuto bra dito sa kalisang ilang nadungog kang Jesus. Ang pagabanhaw wala siya kadungog. Kung sa gali disturb silang tanan. As a spokesperson sa grupo si Pedro nga mao
kanang ang tanan ingon sab niya na ang nahuna, pero si Pedro tungod kay kanang siya ang collective nga kanabang una-huna sa uban mo na nga apil ang tanan nga hadlok busa 6 days after misaka si Jesus sa Mount Tabor nga uban si Pedro magsuon Santiago Juan o dito tawag kining bukid nga Mount of Transfiguration. Di na usab ang managway ni Jesus aron sila makita sa kining kanabang a glimpse of what heaven is like. So muna siya nga ang ilang kasing-kasing hadlok sa kabalaka nga sila madamay busa sa human sa unong kaadlaw sa pagsulti niini kanabang gidala ni Jesus sila dito sa bukid Mount Tabor aron sila makasinati sa kanabang langit o himaya. Kanato basically kita nakadungog may tungod sa Ginoo diha sa mga pagtudlo sa eskwelahan sa mga katekista o sa atong mga ginikanan diha ta nakas ila kinsa si Jesus unsa Ginoo sa atong kinabuhi. Pero ang putana nato, in your experience, unsa man ang imong kasaltian sa Ginoo. So, ang uban, mingon nga, para nako, simple ra, ang Ginoo para nako, provider. Nagpangayo na ako, ihatag niya. Simple ra, para sa uban. Ang Ginoo, akong friend, higala, nga kung doon ako'y problema, ako siya kadang pandito ko, magampo, aron ipadungog ko kaniya, ang akong mga danguhingoy o mga problema. Pero that's part of our description sa atong pag-ila sa Ginoo. Kinsa mga ang Ginoo para sa atong kinabuhi. Sa unahuna, cerebral knowledge, muna ang may tungod sa Ginoo, na siya ang Ginoo sa tanan, nga kita muyukbo, magampo. Pero sa inyo kasing-kasing, kanang inyo nahura, natuhog pa sa kasing-kasing, unsa man, kinsa man si Kristo sa imong kinabuhi. Kadihalig one-way traffic ra. Ang atong pag-ila sa Ginoo nga siya ato higala pangayuanan kanang provider siya sa atong panghinahanglan one way ra. Na ang Ginoo ra ba isip kita sungsod niya mudiman kanato sa pagsunod kaniya sa pagpasan sa cross. Nawa kitay kambuhan ni ana kung ang atong paglantaw sa Ginoo diha ra kutob sa atong utok sa atong panghunahuna ngan kuwang tungod kay kinahanglan kita makasinati sa kinahadban sa atong kasing-kasing kinsa man si Kristo sa atong kinabuhi. Si Kristo nga kung sa tanan siya ang manluwas alang kanato. Nga ang atong pagsimba muna ang relasyon natin sa Ginoo, a love relationship between man and our God. So, humanity ug sa Ginoo muna ang atong relasyon ay pakita nato sa pagsimba. Dili kon mo adto simba kita kanangayo kita sa Ginoo. Kun dili kung gugma siya nga relasyon nga bisag unsay mahitabo sa kanatian sa kinabuhi, pabilin ang gugma nga usa ka commitment. Kay Ginoo naminaw nato, maminaw usab kita kaniya sa iyang sugo kanato diha sa pagpasaan sa cross.